Hi guys, good evening. Welcome to my channel for today's vlog guys. Magluto tag sudan guys, gabiin ng dako guys. Maupay pagluto namo kay taon namin abot gikan sa tuburan. So karon atong buhaton is magluto ta og sudan kay naapamantay bihon guys. Gihumulan na nako kay atong lutoon ang bihon ug ang ato ang subak is the ara. Karning baboy ang atuang subak dayon ang kaning sobra ato aning adobohon guys na. So karon let's start to cook sa atong sudan for the panihapon. Yan ka lang cellphone ha. Kay ato na nang i-prepare ang atong lutoon. Sa uling ra ko magluto guys kay magkuan po ko og kaning herbal guys ni banana. Magluto po ko herbal ni banana guys. Dili ta sa gasol kay kalas kayo ang herbal lutoon guys. Kay dugay-dugay na lutoon. So diri ra ta magluto sa oleng. Dali ra man ni maluto ang kuan ang kaning bihon. Kuman ang herbal na dayon na kuan ang ulo. Ang herbal na dayon natin isunod og luto. Nahumok naman dahil niya ako ang kwan ay. Nahumok naman dahil niya ang bihon guys. Kanina ramon ko na ako naghumol niya. Nabisi man ko guys. Nagpakaon po ko sa kong mga dugidogs ug panihapon. Noy akong mga dugidogs guys. Kay nalit na sad sila og panihapon. Kay dugay-dugay man gumi nakauli. Kay gaulan baya. Motong imbis nga lutuan punta na ko sila ani guys. O kani magluto punta ko na adobohon nako para lami ilang kag lami ra man gyapon lang kam sa tinapasudan. Kasi sige na magpangayo guys, mga bana naman kay kag gipanggutom naman sumotong gipakaon na lang nako panihapon na lang nako akong gipasudan tinapa hurot man gihapon. Na hurot may. Kaayo. Pag gawas nako napay nabilin gamay di ako siyang giignan nga hutda kay sayang. Moto gihurot niya. Na guys. Butang na to itong toyo di ari sa kamukuan. Panganan. Kami wala pa man pun migigutom guys kay nangaon na mi ganina hapon mga alas 2 to kapin no nangaon taga. Alas 3 kapin guys nangaon na mi. Wa pa migigutom pero unya gutomon man ni so nagluto na lang pagkudaan guys kay para unya gutomon at least nanay pagkaon. Atong toyo. Basta magluto ko bihon guys, ang ako ang toyo na silver yun na kay lami ang silver swan. Dayon. Utangan na tog ka ng paminta powder para lami. Natay cubes guys, atong butangan sab sa og cubes kay ang ato ang subag is baboy man, karning baboy so ato ang cubes is baboy sad ang flavor. Para nanam kaayo. Dayon, dili rin ako butang ng oyster sauce guys, kay kami isi banana. Sige lagakuan. Ang iharabang para check na sugar, kay nagkabuang na. Dili sana nagbatiri mo nang, di mi kay balo og pila na iyang sugar. Kay, og mag-check siya sugar, maura gihapon, nga balik-balik, 157. Maura gihapon na itong iagi. Moto, may ana siya nga, nalubat na daw ang batiri. Palitanan pa na mag-batiri guys, wala na mi kalaw sa sintro kaganina, kay ang ulan parting kusuga niya. Wala pa ba yan na nakaligo si banana mo tuming anak ko ulit na lang ta diretso. Unya na lang na ang battery sa imong relo kay ay relo sa imong kuan kaning para check sugar nimo kay wala pa kaligo mahilanat unya. Oto nga kuan kani timplahan nato ni ang karning baboy para lami gamayng toyo gini sa mix. Tanan na to gini sa mix. Then kaning paminta gamay. Ako guys magluto ko guys na adyo na paminta kay ganahan ko na paminta guys kay murag lami ipid kaayo. Nanam siya pag na ay paminta. So karon humanag timpla. Dire na ta proceed sa atong sugangan. Dara guys. Managtimpla tong karning baboy. Managtimpla ang atuang bihon.
Timplahan po ato ang mga lamas. Ready na tong lamas. So, ako lang sa puday ng timplahan ng isa ka karning baboy nga adobohon para munanam ang lasa guys. Kuan siya ba musulok gid ang lami sa lasa. So diha sa mo ha, ara sa mo. Kaya ako sa timplahan ng isa ka kuan. Maboy. Magtimpla ta. Ato lang sa aning hugasan. Kani. Ay. Naputol atong kuan iana nato para di ta maputol. So timplahan nato ni atong iadobo guys. Para nanam kay siya unya pag humang sabihon kani atong isunod para lami siya. Dahan-dahan. Mayon sa nako ni guys kay dagko siya pagkakuan guys oh. Dagko siya pagkahiwa. Kailangan po siya gagmayon. So, when nagkuantaan na maghalin sa guys kay para masugdan na nato ang atoang lutoon kay dagan para ba kog lutoon guys. Nagluto pa ko og kuan ka herbal. Duha ka herbal akong lutoon. Unaon sa nato ni atong uling sugangan nato guys. Para sugangan. Yan naman na, dagon, mura mag namini. Magkuha sa ako og kuan. Nagkuha ako og para halin guys. Ito si Banana, giparelax na ako kay nayayay na tura ay. Naglanta siya sa salida guys. Watching TV siya. Relax, Banana. Ako direlihok tanan. Solohon. Isa galain ang lawas intaw na nagad. Kitabangan ta kong limpyo gihapon na sa boarding house dito. Isa gwa pa nakaligo. Sabang gihapon taon siya naulanan yung tawon kaluoy. So ito si Banana. Sabang gihapon bisag nayayay. Ga, walay update sa balay ni Kuan ga. Wala ni. Ni Boy Tawa. Wala ka man. Kahilingan si Kindred TV. Maglantawan kung sa vlog ni Kindred guys. Kay ganan mo sa iyang mga vlog ba kay post ka na bitang mutabang siya ana. Wala maglantawan mo sa iyang mga video. Hindi ito nalantaw ng mga charity dito nga vlogger. Kay naantig ato ang puso sa ilang mga gihimo ba nga dagan silang natabang.
Ako kaluyan ko sa Ginoo po, bitaw mo successful na ako ang pagblog-vlog. Magtabang ko hatag pagkaon sa mga nagkinahanglan, anak ba? Istot man ni oy. Matumba man kuan ang uling oy, kay arin nato matumba man noon mura mag nangini ni. Ulingan ni. King Grit TV. Muna mong ginalantaw diri guys kanang mga wala akong bana guys. Ako ang kuan guys, mamina ko drama di sa TV kay naman online di mga sa kuan sa TV mga online drama na diha tanan katong kini akong suliran o katong kuan ni Nading naagi diha tanan guys, makalingaw kaayo sa TV. Dili na nako magamit ang component guys. Ang magamit nako ang TV na kay na naman di tanan ay di ari na ko ikuan di. Ana okay, duol-duol sa kuha. Sa TV na ko mamina og drama guys. Malingaw ko guys, maudyo na akong ganan guys. Kada bitaw na ako trabahoon guys. Kung dili music guys, drama na akong paminawon. Pero taga-sagaran guys, kay drama jud. Mo na usay guys kana malimot ko og vlog kay maminaw og drama ana pag makahinumdum ko pamandi ko ka vlog mo nang palungon akong drama kay di man ta pwede mag-vlog ta nga na ay sounds mga copyright man ta ana. Yuma County, Arizona. 3,000 square kilometers of the harshest terrain in the American Southwest. Alright. Make up the U.S. Army's biggest testing ground, Nara guys oh. Sport kikuan. which means this uninhabited desert Banana guys, loy kay di kabaluan. Muna guys, na ako sa Cebu, mag-travel ko Cebu. Si Banana, di na siya magpasalig luto. Ani sa gasol, di na siya. Mahirbal na yung luto. Maon siya guys, sa gasol, di na siya magluto. Nga ako kay expert mo kay kuani muna. Magluto ko mga herbal, di rin ko magluto sa uling. deployed in every U.S. Kay budget ta sa gasol guys. Kay layo para bang sweldo. These amazing machines have stood the test of time. There's no tank out there that is more lethal, more maneuverable, more ability. Among gasol diri guys, tigdugay man ang mahurot guys. Kay na among gasol sa gas range, tigdugay kay duha man kabok ng gasol among akong gamiton. Kung dili tong kuan gasol dito, kana mo ang gas range. Kung bag-o nang palit among gas range, di adyo ko perminti magluto din. Usay pod mo gamit ko sa gasolito guys kay kanang hapit na mahurot ang gasolito muna akong sige gamiton kay para mahurot makuanan na pod mapunduhan kay mahurot ang gas range na ari gasolito para karon ang hapit na sunod nahurot ang gasolito kay gigamit man atong nangaligo mig dagat hapit na nahurot ugma kay mga ligo tay mig dagat guys kay ngalingaw kay dugay-dugay na wa kaligog dagat unya kay gilantan pa man akong pag-umangkon kato si Inday hira ng gaming bata na gilantan pa nila so dili mi madayon og kaligo ugma ana herbal pero nasa nakuluto ang bihon aya ang herbal gamay ra sigurong uling ang magamit ani kay mahilis ang uling di butangan na pud nato ano ra man na tulog man kusog gid mo kuan ang hangir gaoy mo sige sa kaysa katong palanggana nga kuan ang mga hangir manggod nga guba guys dili na ko na ipanglabay kay muna kong ihaling kusog kay siya musiga kusog siya muhaling ug dali ra pud siya muhaling nang di na ko ipanglabay kay magamit ra man sad nako aso na sige aso alal na limpyo na bay ako ay makuha na po na itong saga no ha ha
Ang dala na. Ang talanan, dugay-dugay mo yung mga pintal po. Tulad ko ba? Araw. And how do you create a vehicle capable of taming whatever kind of terrain is thrown at it? Para ugma na ko ni i-upload. The Romans used in Taason na ko ni maayo kay i-upload man ako ni ugma. soldier. Kaya ang isa na-upload naman to na ko gaganina, dugaya lagi na-upload guys. Dugay kay ma-upload ako mga video guys. Oy, usay ma-upload pag ugma. They were slow and cumbersome. Ano nang makaingon siguro na akong mga viewers, akong mga kuan nga talagsar ko mag-upload. Mag-upload ko guys, pero dugay ma-upload guys. Tungod sa manang tag-aso na ko ang mga video guys, kay bahala og maugmaan at least taas akong video. But if anyone had ever built his wheels with Ano? a metal cone, they have soon realized its shortcomings. Over 400 years later, an engineering innovation emerged that changed the face of the world's battlefields forever. Birds have Ato na ang laton makuan guys, mahuman na dayon na. Kanisiga naman siya. former British Army Captain Patrick Muir at the Tank Museum in Dorset, England, to find out how these machines came into existence. There's three basic things in tank design, which this actually encapsulates. Protection, mobility, and wirepower. Muk. And all those design elements are still seen today in the design of modern tanks. As this is a drivable replica, Patrick's able to Ikaw sa to si Rosel May. Oh. Eh, kito dito. It was the brainchild of William Tritton, Walter Wilson, and draftsman William Wrigley, who came up with this entirely new type of war machine. World War I saw deadlock on the Western Front. With both sides dug into their trenches, Atong anam crossing no oh. man's land in between was seemingly Trapo kay para dili magbasa, di maglama. Ano ba? Para limpyo kanunay, like that. Kaya. Ay, balik ko sa kwarto ang katunay. Kay gaso pa man diri oh. Ato sa gagmay-gagmayon ang kuan guys, kay dagko ra ang pagkahiwa guys oh. Ang karne. Lami mo kay ni isabaw ga oy. Good. Hello. Hmm? Hello. Hello ba? Ala ko ano lang ni. Ano lang ni nako. Sabihin ng gyapon ni kuan. Tubuhon ba? Adobo. Magbihon ta, pagkahuman sa bihon ang subak mamoy. Pagkahuman ang ato ang ikadong lutoon, mamoy gyapon adobo. Okay kayo. Nabaw ko sa alright. Mana? Hi, Inday! What's the matter? Mana man kag Inday? Don't like that, Day. Just
You eat lady da. You eat lady. Dagul! Naunsa ko din tao ni umuan ni, oy. Kontra kay sila ni Boots, guys. Ay, buta ng dagul. Kuha taog. Kalaha. Atong kalaha. Taog. Taklog. Uy. Just color. Uy. Ang tuyo. Na ano na siguro ito? Na ano na siguro ito? Hello everyone! Magsugod na tagluto guys kay yung kuan na siya guys. Ning haling na. Paboto na to kadit guys nga mo dako ang kayo. Anak sa nato ni kay narabay mga iring. Wala man din ng puta. Yaro sa ni takloban sa nako guys kay bigas wala pa ning halin guys. Diha lang sa ano. Ay, sinulubat na ka. Wala pa ni ay. Atong saradan guys. Oh, kani. Once I love you. Kasukan kong banana ganina guys kay maupay pag-abot na magikan sa tuburan ng limpyo sa boarding house guys. Pag-abot na po na ko dito sa balay guys ng limpyo na pug ko. Suko siya. Yun siya nga pahuway sa daw. Kani mo kada kong gibrasan guys. Oh, sinaw na. Ug ang likod ani akong gibrasan kay ano gud ganina kanang daghan siya kanang hugaw ba. Di akong gibrasan kay mitras na apay agas. Oh, naiagas oh. Naiagas pa sa Sabado guys, naiagas og Domingo. Pagkaman diwa na pod. Ato sa nang punan. Karon daari ta kay na ako'y ilista. Na. Ay ko sa tagpuan. Maglista ta guys. Asa to kung kuan listahan. Ito na kung mo kuan nila o pag-inom sa ano man. Ito mga ka. Kani sa imong ubo. Ah, Ito na. Inito na ko guys ang sa ubo ni banana guys katong herbal. Against the light man di ari eh. Hi everyone, hello. Everyone, hello. Hi.
Busy gyapon si Manang, guys. Manang, akuratan naman ko na siya ginit. Nanin mo ang uchi-uchi. Ano gisag ba ang uchi-uchi? Labot ka magagi-agi da. Sumpa bitaw. Pas ka na. Pero guys, ang herbal ni banana, ang saniga kulabo. Labo, ay. Ha? Ato ang pugaan ng mga dahon guys kay para makuan jud niya ang na kuan ba yung ubo guys, primero pa na ko ning painom niya kaganang buntag guys kay gahi kay ang ubuan ng gabi una ba niya. Kana si banana di man guna siya ganan mo ina mong mga tambal bitaw nga kuan guys. Ang amo diri herbal gina guys. Aman migi may mga dagang tambal diri guys. Oh amo ang gi kuan gi andam man to. Pero dili kayo miinom og mga tambal nga kanang kuan guys kay hadlok minog tambal guys oy. Nara oh dagan kay mig tambal guys. Naraga akong giingon nimo ga oh katong orange. Na mga tambal na mo guys oh. Di bang andam din na mo mga tambal diri oh. Atay mga kuan diri alaksan, tosiran, mayogesic, neosip, unsa pa ni dicolgin, mga sinutab. Na pero dili mi kayo miinom og mga tambal nga. Kuan guys herbal gid amo adiri. Kay ang herbal kay kuan man kaayo kaning epektibo jud kay herbal guys, I promise. Maulian man gyapon mi sa tambal pero mas epekkuan jud ang kaning kuan o herbal o kanang dahon jud nga pure guys kay tanawa akong banana o maubo na gabi perting gahi sa ubo ana. Karon wala na gaubo-ubo lagi may, wala na lagi ka gaubo-ubo may. Pero dili na gid as in gahi. Naado gyapon yang ubo guys pero dili na gid as in nila nahuga ko no. Ara guys og ipuga na ko ang dahon guys oh. Dahon sa kalabo ba ni? Nga guys. Man na inom din yung banana. Ganina nag-inom si banana nagtusiran pero ako ag siyang paspasan og herbal kay araw kugos-kugos amo ang nano si Dagod og si Rochelle. Malingkod sa ako kay sakit akong kuan. Diyan ang mga ring gagmay ron patot yun sila. Malingkod sa ako guys kay nanakit akong bagta kay nagpainit pa ko sa kuan. Hi, among dalaga oh. Among dalaga oh, dalaga na ayon ni among dalaga na si Rochelle oh. Ano dalaga naman ni among Inder. Mo ismal ni kisan guys, awa guys ha. Guys, name. Ay pakita nga ni Ismail ka. Smile. Palangga ni mama eh. Sa mana bots. Ako ang bots guys, nara sa likod. Bots! Unsa man bots? Ha? Unsa man? Hans, balibo ni Rostiel. Uy! Wala ni nasudlayan karon no? Kanina buntag, sudlayan naman na. Ganina? Milik ng balibo. Ay, pahuwa sa takadjud kay akong bagtak nakit man. Wala wakwak ka. Wala na. Hoy Rosel. Hala, Naog na siya. Buwan na yun na. Puro na kwarto. ipriso karog balik ha, ipriso ka karog balik. Ay. Nao ko, Jesus Christ. Unsa man bots, man na magkakaon bots. Unsa may gikuan nimo bots, gihilak bots.
ArcLight Films. Nunto day kabut. Ha? Ginaog na pud siya. Nunto na may gipangay ni mga busog namang ay. Naipagkaon sa iring di mao di ay. Wala man, wala naman sunod na siguro. Apaguro na ay. Ikuan na kay para muundang na siya. Kaya gurot si mong hirbal ko atong pagkaon sa iring kay ipasulod na po ni si kuan. Kinsa kay nang anak kang Mickey ay kang Tiger no? Wala man kayo gatas tayo siguro. Si Wakwak okay dagat gatas. Guys, nabutang na akong edible so diri sa ta maglista sa ako guys. Na ako ilista. Agay, wakwak. Ay, in Jesus name. Lista. Sa ta karon may 19. Hi, Sister Jean, it's Joe. 16. I don't get it. If Joseph's gotten every woman wants, then you waste your money on nine seconds. Because I can give him someone else. Oh, no, not you. Someone else. I need some tickets. Great, thank you. See you in a bit. Don't have any philosophies in life apart from self-indulgence. You're the most self-indulgent damn fool I've ever met. I thought you'd given up. Tagul ba suntukon ti karon? That's all. Yes, I have. Gamay ra tong gilista guys, kay gamay ra tong stock. Ga, Ay, gamay ra gilista kay gamay ra stock. To be a dog. So karon guys, sugdan na nato ang ato ang pagluto sa ato ang bihon. So karon guys, atong iuna ang ato ang ahos. Ato ang ikuan ang ato ang panakot daan guys. Kusog-kusog na ang atong online. Ato asa ning ikuan kaning tuod-taoran. Kay para maluto ang atong ang. Akin ka na lang.
akin ka na lang. Humot na siya guys, ug ahos. Akin ka na lang. Sigaw sa habang buhay. Diara guys, datang gelotu. Ang lamas una. Hi everyone. So karon ato nang ibutang ang ato ang karne. Di ara guys, mas daghan man ni akong adobohon ang gamay. Ito gamay di. Adobohon nato ng uban daya. Gamay akong adobohon. Ara guys. Hi Inday. Hi Inday. Unsay gihangad-hangad Inday? Human na magkaon Inday. Nagangad-hangad na pud si Inday. Pahuway sa ta guys. Saan na to gao? Minom ko og bulak. Uy, di na ang akong bulak. Dira lang na kay hugasan. Ano mo na ako ni gugas akong kwanbi kay para dili ni magtapok diri ay kapuya masig tapok ni mga hugason lain kita naawon. Atuan ning anamon og hugas kay nitras na apay agas. Guys,
drapuhan kay para maugda. Kaning mananig laba guys. Anamon o trapo ang salog para limpyo. Nakari ako ang mangoy. Butangan na ako cubes. Ami kay ni ba kay dagang kig sagol. Akong giluto bihon guys is duha ra ka ana guys oh. Niya dagang kig sagol so lami kay ni delicious kay ni. Ana. Akong gikuan ang cubes guys, ako ang gi palanay guys. Nara guys oh. Nanayon na to para masulop ang kalami. Oh, dilanay na siya. Takloban. Anam og labay ang mga kani kay pala di magtapag siya. Banggira. Ang ako ang oo. Ara. Akong ba? Oh. Pila na ni ka percent akong kuan na. So guys, diri ra tataman guys kay akong i-charge akong cellphone kay nalubat na 11% na guys. So kinahanglan na gid siya i-charge. So salamat guys sa inyong support sa nag-subscribe sa akong YouTube channel. Sa nag-like, follow and share sa akong Facebook page, Facebook account, TikTok and Reel. So bye everyone. Amping tangnanan, I love you all. God bless. Bye.